Sa to pa, may igsuong ba, igsuong lalaki, iyang mga amigo. Ha? Nagkigpasig uli nga to niya. Ato ba day, tanawa na nga itong ministry ha? Reconciliation, kinawala gyud kay kontra. O, kinsa may example dire. Job and his friends. Okay, mabutan naman nato dire kining brothers, sisters. O, napasig uli sila. Be, check daw kung naman sa inyong kaugalingon o nabag mo yung mga, wala na ba yung mga kontra. Okay, ikatulo, example, Philemon 10 to 16. So, unsa man niya makita dinhi? Si Shaul, gisulatan niya si Philemon. Ha? Nga dawato niya si Onesimus. Kini si Onesimus, ulit po ni siya ni Philemon. Oh. Ato pa, I don't know, kinsay unang nakabigaan nila, pero so far, kini si Philemon, mo ni siya ang master, no? Mo ni siya agalon, master